ganina. So ikaw magdala sa mga nobina, ako po'y magdala dire sa mga itabo sa katapusang panahon. Kung nakakay mga itabo sa katapusang panahon, sundan lang ako ang imuang agilito mo ang stimuli para pag-meaning mga itabo sa katapusang panahon. Kaya loading bro, inay kaya kung signal dire bro. Sige lang ha, kada lang bro. Okay, mag-wait lang ko. Kani ka na bro, kay murag nakita nas kuan. Device na ko dire bro, wala gyud magkamang akong ano man itong connection dire ti manghinaya ni karon usad ni. Hasta mong radyo dire bro, murag di jud ka abante ang signal bro, magkanaas bro. Kanaas yun, klaro lang. Kanaas ang radyo. Wala piking. Kana bro, okay na bro? Okay, pwede. Dayon, sige bro, mangutana lang ko bro. Okay. Kanira ang topic kanila mga hitabo sa katapusang panahon. Unsay concern nimo ani? Okay. Sa to nga sa kadala nga mo giyon. Sa bro, kadala bro. Kanang sa mga viewers nako karon. Sa mga viewers nako karon, ako rin nang i-re-upload ning ato ang live dire kay naka-record po ni sa ko ang kuan kining cellphone among conversation. Ay wala na naka-connect diyan sa phone ay. Naka-live ta dire sa akong YouTube ug Facebook bro, dayon mao man ang hinay man po akong signal dire god putol-putol man gi-record na lang nako. Banda may mong tingog laranin man. Lagi bro. Di po ko pwede mo gawas bro kay muhinay akong signal god bro, hindi mawala tas live dire bro. Sige lang, pwede man siguro hininayan lang. Dire ani lang bro, mugawas lang ko bro, dayon. Ako lang ni i-full screening akong live dire kay para makita tas daghan be. Kung nakakay mga itabo sa katapusang panahon, ato lang na tagan o pagtagad pod kay sharing ramaning ato wala man tayo moderator, okay lang. Alam bro ha. Mugawas lang ko bro. Karon magkuan bro. Kana okay na siya? Okay, medyo madungog. Kana. Ako sa gawas bro. Okay. Pero naka-live ra gyapon ko didto ron kay sa akong studio aron di tama kuan didto. Sa gawas ron. Hinay man ang connection sa internet. Okay. So, mangutana lang. Mabati na yung tingog ko ron. Ha? Mabati na yung tingog. Mabati ra ko nimo. Sige, kusog-kusog naman yun diri sa akong kuan. Kani akong pangutana ba bro, nagsupak-supak man ko katong nobinahan sa simbahang Katoliko kay para nimo wala mabasa sa Biblia ug wala gitudlo sa mga Hudyo ug wa sad gitudlo ni Santa Maria. Karon ang akong pangutana ini, kung wala ba day gitudlo sa mga Hudyo, wa pud gitudlo ni Santa Maria, wala gi-promote ni Kristo sa mga apostol, mahimo bang bakak na? Sapak iro. Ang imong deklarasyon sa imong live nga kining pag wala gi-promote sa mga Hudyo, wala gi-promote ni Kristo, wala gi-promote ni Santa Maria, usa ka dakong bakak. Di ba? Mao na imong kuan, imong live atong 8 ka minuto kapin imong live. Based on the Bible. Lagi. Lagi. O lagi. So base sa Biblia ta, kung wala day gi-promote ni Kristo, kung wala pud gi-promote sa mga Hudyo, kung wala sad gi-promote sa kini ni Santa Maria, buot bang ipasabot ni kana usa ka dakong bakak ug piki? Okay. Ako to bago na. Based on the Bible lang para maklaro.
Tubagan. Unang Ginoo sa Proverbs 30 verse 6, ayaw dugangi ang naisulat sa balang kasulatan. Ug unsa rin ang sulat mo ra? Mm. Natubag yung pangutana. Okay. Karon bro, kay di man pwede dugangan ug unsay nasulat kinanglan jud maoryo na. Naaba sa Biblia bro kaning libro ni Ellen Goldwhite? Ang libro ni Ellen Goldwhite, Naaba sa Nakabase. Biblia bro? Naaba ni sa Biblia wala? kumingon ka sa ako, ang mga teksto na sa No, Biblia. no bro, wala ko mangutanag naaba sa teksto. Kani mga libro sinulat ni Ellen Goldwhite ba naaba ni sa Biblia? Yes or no? O sa may imong ikuan ang gining libro o ang mga teksto ni Ellen Goldwhite? Kaning mga libro ba ni Ellen Goldwhite itabos katapusang panahon, Desire of Ages, Alpha and Omega, kanang mga yung mga sinulat nga basta mga tanan nga mga libro nahimo niya. Naa ba na sa Biblia nakasulat wala? So libro lang, di mo daw teksto. Sa teksto. Ang akong di ba nagsupak-supak man kag nobinahan kanina no sa imuhang kuanto nimo nakita na ko imong video nobina gitudlo ba ni sa Biblia wala ni gi-promote ni Kristo ang nobina ana man ka di ba? Wa pud gi-promote sa mga Hudyo na busa baka ka na igsuon. Mo man ay imong ingon. Karon ang akong pangutana, kung wala ba di ay makasulat sa Biblia wala gi-promote ni Kristo, usa ba ni kada kong binuang ug bakak? Sa mga sa Biblia, gisulti sa Ginoo, ayaw pun ayaw dugangi. Sige. Karon di man punan og di dugangan so mas gisulti. Asa man ni gisulti sa Biblia kani mga librong Ellen Goldwhite? At tinuod, niya na, hindi na mabasa ni mong pangalan, Ellen No, Goldwhite. no, sa bro, ako Bible. mangutanag Wala mabasa po. bang pangalan ni Ellen Goldwhite? Kining mga ginama, mga sinulat ni Ellen Goldwhite nga mga libro, hitabo sa katapusang panahon, Desire of Ages, Alpha and Omega, Acts of the Apostle, katong mga libro niya nga The Great Hope, katong mga Seventh Adventist Belief, 28 Fundamental Belief, asas Biblia na. Pero 20 fundamental No, beliefs. Wala kanang mga tanan libro. bro, isumatotal lang ako bro, isumatotal ako tanan. Kanang mga libro nga ginama ni Ellen Goldwhite, pila na kabuok? Dagan yun na, bro. Pilang dagana na? Pilang dagana? Ang akong naibuluhan na sa mga ang ako lang na diri. Upat na ni Gininoon na diri sa kuha. Upat rin mong nibalaan. Kaya wala lagi upat rin na ibalaan nimo. Upat rin na ibalaan nimo. Sige kag panghilabot sa libros Katoliko pero inyong kaugalingong libro wa kag ibalog pila ka buok. Mananin himong awing ani. Okay bro. Kanang mga libro ni Ellen Goldwhite tanan nga nahimo niya bro. Gikan sa Alpha and Omega, kaning Desire of Ages, tanan katong mga sugilanon sa ba to yung libro sugilanon sa panahon siguro to. Asa man na mabasa sa Biblia? So kung mudawat ka sa ako ang rason, No, bro, dili wa ko mangutanag rason, bro. Wala ko mangutanag rason. Asa na mabasa sa Biblia? Motubag ka, bro, whether it says na Genesis, na bas Malakyas, na baka sa sulat ni San Juan, asa sa Biblia na. Wa ko mangutanag unsay rason nimo, ana. mga teksto na sa Biblia. Wa ko mangutanag teksto, wa ko mangutanag. Asa na sa Biblia ba? Wala ko mangutanag unsay sitas ana, unsay teksto. Asa na sa Biblia? Pwede nimo bro nga tanaw. Pwede nimo nga na dilibas Revelation, nabakas Mateo, nabakas sa sulat ni San Pablo. Kay kung mayon kag naana bro, unsay sitas? Ana ang sulod pangutanan nako. Pang libro ni Ellen G. White. Kaya mga hinimo, ipalamdagan pa lang ito o na sa balang kasulatan. Bro, wala ko mangutanag ilamdagan bas Ellen White, naabanas yang mga asa na mabasa karon sa Biblia kaning iyang mga libro ba? Kanilang bisag kani sa kabuok. Kaning libro nga itabo sa katapusang panahon nga publish ani, kano sa ni na publish? Kani, kano sa ni na publish? Copyright 2019. Asa ni mabasa sa Biblia? Dili. Bible.
So dili gini mabasa sa Bible, aminado na jud ka. Ang kini yang mga Bro. writings Ay ni sa Ellen bro. G. White, Wala ko na yang writings. So aminado na ka nga di ni mabasa sa Biblia. ang iyang mga Bro, Sinulat. ayan ang iyang mga sinulat. Kani ba yung libro ba? Yang wa ko mangutan nag-content anang yang libro yang mga sinulat. Kani jud yang libro aminado na baka nga wala ginis Biblia. nasa Bible. Di, ingon man ka nga wala nis Biblia, sakto to kung nadungog. Ang iyang sinulat na mga libro, sampling mga tapusan sa panahon, ang mga teksto likuha din sa kasulatan. Muna ako ba? Ay, bro, wala ko mangutana gikuha ba nas bala ang kasulatan, bro? Asa na dapit kuha yang mga content ana. Kanirang iyang libro ba? Ngayang gigama naa ba ni sa Biblia? Giningo ko na sa imo, Wala. ang mga teksto. Bro, ayaw lagi ng teksto kay ako mangutanag kaning mga content kay og content ang atong isgutan dagan may content ning kanira nga libro. Ako ba kani nga book naa ba ni sa Biblia ni? Kanang book, ang tinuod wala. Ah, Pero wala. ang teksto Sige, na sa Biblia. So kaning libro ni Ellen Goldwhite nga na-publish ni adtong kanos ani na copyright, bro? Kani? E pa ako tanaw na. Copyright Oh, 2019. ato 2019. So humanag ama ang Biblia kay wa pa ni nahimo nanay Biblia. 2019 pagod, di ba? Nya na diri nakabutang asa na copyright Philippine Publishing House sa Pilipinas ra. So wala pa gyud nya ang Biblia di biya na Philippine nagmugna ng Biblia. Di ba? O biya nas Pilipinas gigama ng Biblia gawas ato mga translation nga naa sa Pilipinas gipang translate. Sama na yung balita Biblia. O kana pero kay wa man nis Biblia, bro. Kinsa mang apostolisa, bro, nagpromote aning libro ha, bro. Nga ato ning tuuhan basahon ng mga content ani. Usa man pag-promote sa mga apostolis nga patay naman ng mga apostolis. Bro. Ingon ka nga ang nobena sa Katoliko dili tuuhan kay walay apostol nga nagpromote. Walay Hudyong nagpromote o wa na gi-promote ni Kristo. Karon, kinsa mang apostolisa nagpromote aning libro ha? Og asa mabasa nato nga niingon si Kristo ang gi-promote niya ni? Kanila sa Kanala ko sa imong pangutana. oh, asa Ang man tinuod wala ginis ka. Walay na nag-promote. Bisan si kinsa diyan ng mga apostolis, walay nag-promote ani kay pero ang mga sulod ni nasa Biblia. sige. Walay apostol nag-promote. Walay apostol gyud nag-promote yun mo ginay kamaturan. karon, kinsa Pero ba- ang sulod na Okay. Kinsa man day nag-promote aning di man day apostol ang nag-promote, wa po'y Kristo nag-promote. Kinsa man yung nagsugo ninyo nga basahon ninyo ni tuuhan niyo ning libro ha? Muna dinaron kay mura og dili mo mutuo sa amo ang paliwanag. No, Muna bro, lisod kayo wala ko tuwan ba? mga tanag paliwanag ninyo. Kinsang tawhana day nagsugo ninyo nga tuuhan ninyo ni, inyo ning basahon, i-publish ninyo ni, kinsa man. Wa ko mga tanag explanation, bro, kay dili man ni about explanation akong Ang mga tanag. magituan ang balang ang magituan ang sinulat ni Goldwhite kay insakto ang mga teksto Lagi. Kinsa man yung nagtudlo ninyo nga tuuhan ninyo ni. Kami pamara ng SD. Kamura di ay. Ito na promote ang Oh, kamura di ay. Dili di ang, dili man ni sa inyo sa amo ni. lagi. So kamura di ay dili Sa ang amo ni mga So kamura di ay dili ang mga apostol. Kay wala may apostol nag-promote. Wa pod si Kristo nag-promote. So kamura di ay dili ang mga apostol. O saan lagi pag-promote sa mga apostol bro, patay bro. naman nawa Wala ako mga tanag unsa. So kamura di ay nag-promote anig patuo, pinagi sa imong pastoy. Dili day si Kristo og mga apostol, yes or no? Kini sinulat ni Bro, based on the Bible. Aminado ba ka, bro? Mapangitabo sa Ani ba, bro? Ang akong ningon ka nga wala may apostol nag-promote ana, wala pud nag-promote si Ellen Goldwhite o kanang si Kristo. Kinsa man day nag-promote kamo. inaya tingog naya.
Ha? Di na yung signal, di ko mapati. Naraman. Ingon ka nga kamura day nag-promote ani. Dili ang mga apostol. So karon kay inyo-inyo ra man ani, wa man din gi-promote sa mga apostol. Ato pa inyo-inyo ra dili ang mga apostol. Sama ko sa inyo nga po doon. Kung kayo na-promote ang mga apostol sa Lubina. Sige, kay inyo-inyo ra man din eh. Katong nobina kay imo man gisupak tong nobina ganina. Niingon man si San Pablo o si San Santiago o si San Judas. Yun siya nga. Sa Judas 1:10 ha, kaning Biblia nga ang pulong sa Dios. Ingon siya. Kining mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wala nila hisabti. Diba? Sama sila sa mga mananap nga walay huna-huna. Anawa ha? Mga butang nga wala nila sabti ilang gitamay. Karon kay pirti man yung panaway. Sa mga teksto, sa mga teksto, mabibigay kayo sultan. Judas kapitulo 1 bersikulo 10. Judas 1:10. Judas 1:10. Sana, apang kini pangtawhana, nagbigay ka wala nila isang isa na ibuibig. Okay. Bro, niingon si San Judas dia bro nga, niingon si San Judas bro nga mga nagbiay-biay kini mga tawhana nagbiay-biay. Bro, hinay jud imong signal bro. Hinay imong signal. Hinay signal ba? Oh. Niingon man si bro. Bro, niingon man si San Santiago dia bro. Oh, Santiago. Niingon man si San Judas dia bro nga kanang mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang wala nila nasabti, di ba? Nagsaway ba? Nagtamay, di ba? Oh. Klaro, di ba? Oh, na. Oh. Karon bro, kay imo man gisaway ang nobina. Nakasabot ba ka unsang nobina? Ginangayon ko na, gingon ni Kristo, ayaw po ni... Bro, ayaw sa ipasangil ni Kristo, bro. Ang ingon ni Judas, San Judas, mga nagbiay-biay ning tawhana nga wa nila nasabti. Karon kay gisaway man gid nimo tong nobina, bro. Gisaway man gid ay paminaw sa. Gisaway man gid ni ingon ni Kristo, kung sino sulat lang. Oh, lagi bro. Di ba niingon si San Judas? Di ba niingon si San Judas diha? Kanang nobina nagi-promote ninyo wala man ka nakupugsa, bro. Bro, wala man ka nakupugsa patuoan ang nobina, magnobina bakag dili. Ang deklarasyon ni Judas 1:10 niingon. O tama ra Ayo sa pamilya sa. Bro, ang deklarasyon ni Judas, bro. Ang deklarasyon ni Judas ningon si Judas, nagbiay-biay sila sa mga butang nga wala nila masabti. Kung dili ka mga itabo sa katapos sa panahon, wala may problema. Ade bro, dili jud kumutuan na bro, kay ngano man. Niingon man si Kristo sa Lucas 16:16, ang mga sinulat sa mga propeta taman rang Juan magbubunyag. Kung naay mo exist ana, di na mo natuuhan. Samaan eh. Kinsa may last prophet sa atong Kristiyanong pagtuo si San Juan magbubunyag. Unya na po mo exist ana San Mateo 24:24 mutungha nga mga minute nga mga propeta. Karon bro, alisa bro. If na rin dili kung mo nga si Juan magbubunyag ang last prophet. O kinsa may last prophet bro? Kinsay last prophet sa tibok Biblia sa New Testament? Sa Old Testament, ang last prophetic book sa Old Testament, kinsa may last prophetic book sa Old Testament? Wala ko magawa sa imo sa last book sa Old Testament. Tuganan ka kay wala magakabalo. Tuganan ti ka kay wala kakabalo. Ang last prophetic book sa Old Testament si Malakay, propeta Malakias. Sa New Testament sa pagtuong Kristiyano, sa New Testament sa pagtuong Kristiyano si San Juan Evangelista o sa San Juan magbubunyag kay ngano man asa na to naibawan. Niingon si Kristo Lucas 16:16 ang mga balaod ni Moises o ang mga propeta hangtod lamang ni Juan magbubunyag. O taman ra Juan magbubunyag bro. Dili na ka pwede mo dugang pag-isa. Kay taman ra na. O dili ta mag-iskutan na bro. Ari lang tas libro ni Ellen White. Dili lang ka. Ay sa bro, dili lang ta mag-iskutan na. Dili ta mag-iskutan na. Ari ko sa Judas 1:10. Palihog kog basa bro. Judas Judas 1:10.
Judas Onogis. Mm. Ako naman nagibasa out of context mo na. No. Ay, labot na, Andre. Wala, usay out of context. Wa pagay kung mangutana ni mo ano nya. Basasag balik. Kung sa kong ingon sa imo, nga, dili pa ni dugangan, dili Lagi ba? Wala ko magdugang, wala ko magdugang, wala punta kanang magbawas. Basaha lang, palihog kog basa. lagi, out of context na. Usay out of context. Wala pa man ko mangutana na niya, ma out of context noon. Ani lang bro. Di ba niingon si San Judas diha? Saya ko may mo. Oh, di ba? Bro. Di ba ni bro? Kadali lang bro. Oh, kadali lang bro. Kadali lang bro. Di ba niingon si Judas diha bro? Nga sama sila sa mga tao nga walay sama sila sa mananap nga walay hunahuna. Ngano man? Nagbiay sa mga butang nga wala nila masabti. Diba? Ang si Judas. Karon ang akong pangutana, nakasabot ba ka unsa ng nobina? Wala ko mabasa diri ang nobina. Bro, wala ko mangutana. Mabasa ba ang nobina diha? Si Judas miingon siya nga kanang mga tawhana nagtamay, nagbiay-biay sa mga butang nga wala nila masabti. Paminaw sa bro, paminaw sa bro. Niingon si Judas nga kining mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wala nila masabti. Aba mo na ingon ni Judas di ba? Karon nagtamay man ka sa nobina, nakasabot ba ka ng terminong nobina kay imo man ang gitamay? Gusto ko mo tubag ana. Oh, nakasabot ba ka ng term nobina o wala? Ipasabot ko no kay ako. No, ikaw may gipangutana nako kay niingon si Judas katong mga tao nga wala kasabot nagtamay, nagbiay-biay sa mga butang nga wa nila masabti. Sa translation nga ang pulong sa Dios nga paboritong basahon ni Alvin Sanchez katong kauban nimong magwawali, ningon man kining mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wala nila masabti. Ayo sa ako tanas kinsa lagi nagtamay lagi. Mao gani no. Akong gipangutana kay imo mang gitamay ang nobinahan ni katong nobinahan sa Sacred Heart of Jesus. Ang akong pangutana bro, bro, di ba imo mang gisaway ang nobina sa Katoliko? Imong gisaway nimo. Kay kuno dili biblical, kuno wa gi-promote sa mga Hudyo, kuno wa gi-promote ni Hesus. Ang akong pangutana, nakasabot ba kag unsa ning terminong nobina? Ipaliwanag daw ko no. Ay dili ikaw ay naunsa. Ayaw ko bro, ayaw dili ko mo paliwanag ana. Ikaw ang akong gipangutana kay gatamay man ka sa nobinahan, ang akong pangutana, nakasabot ba kag unsa ng nobinahan? Ipaliwanag nimo para mo yung ko pero wala bro, dili ba ang pangutana ko, nakasabot ba ka unsa ning nobinahan? Kay kung wala ka kasabot unsa ng nobinahan, ikaw ang naiguan ng giingon ni San Judas nga nagtamay sa mga butang nga wa nila masabti. Kay wa magkakasabot ana. Ya ujude mo, di mangudto. Bro. Ningon si Judas nga kaning mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wa nila masabti. Or sa imong gibasa da nagbiay-biay. Ayaw sa sapaw lagi, ayaw sa sapaw. Yaman na siya. Ani musapaw man ka. Ang ingon ni Judas dia, bro. Ang ingon ni Judas, paminaw sa ba? Wala man mga Judas. Bro, ayaw, wa ko mangutanag nationality ng Judas o Hudyo ba nagdili? Ang klarong deklarasyon ni Judas, kaning mga tawhana gatamay sa mga butang nga wa nila masabti. Karon, ako kang gipangutana kay imo man yung gitamay ng kining nobinahan, nakasabot ba kag unsa ng nobinahan kay wa ka kasabot, ikaw ang naigo sa giingon ni Judas nga nagtamay sa mga butang wala masabti. Hudyo na sa wala ko mangutanag Hudyo unsay nationality ng Judas.
Nakasabot ba ka unsa nang nobinahan? Yes or no? Kung yun na imubuti pa sa Ay, wala ko mangutana kung saan nasudas. Nakasabot ba ka anang nobinahan? Unsa nang nobinahan? Nganong naana? Nakasabot ka na wala? Muuyong ko, basta des pa lang atan. Bro, Gisultin ko. kabangga lang ako mangutana, bro. Prangkahi lang kong istorya nga nakasabot ba ka or wala. Ano naman kung gipangita? Muuyong ko sa imong nobina, kung gipromote Bro, ni wala Cristo, ko ano lang mangutanag sa mong uyon baka nang nobinahan na mo dili. Gi-promote ba nas Ginoo? Wala. Ang akong pangutana, nagkasabot ba ka unsa nang nobinahan? Mao lagi muuyong ko basta naa diri. Bro, tubag Pero ka kung bro. wala, Kay ningon si false Judas, bro. Katong mga tawo nga nagtamay sa mga butang wala masabti, mura na sila mananap nga walay huna-huna. Uy, paminaw sa ba? Hingingon si Judas. Bro, niingon si Judas, bro. Katong mga tao nga nagtamay sa mga butang nga wa nila masabti, sama sila sa mananap nga walay huna-huna. Karon ang pangutana. Ay, isa. Ay, bro. Ay, dili, bro. Dili man ka Hudyo. Wa mo ta mangutanag. Labo na kang way labot ana kay Amerikano inyong founder. Dili Hudyo. Nya Pinoy ra pug kang nisakop sa Amerikanong gitukod nga simbahan. Oh, karon bro, ang akong pangutana, kay niingon man si Judas, bro. Niingon man si Judas, kuminaw sa Di mo nga founder ha. Sayop na. Dili saya si bro, ayaw sa Hudyo. nang imong founder dia. Kay niingon man si Judas, bro. Awa na, naipit na. Bro, Wala ko niingon man si Judas, bro. Niingon man si Judas. Bro, paminaw sa ba? Niingon man si Judas. Bro, niingon man si Judas, bro. Ipahin mo na. Kaya ano na ko sa punto. Wala, bro. Ayaw sa. Awa na, naipit na. Ikaw ang nag-istorya Yara, na. bro. Ipamatuloy Bro, mo. di ba gitamay nimo ang nobinahan? Di ba gisaway nimo ang nibinahan? Gisaway nimo kay ingon ka. Wala man is Biblia ni. Isa, bro. Paminaw sa ba? Di ba imong naghawid kag nobinahan? Dili man ka maminaw, bro. You are under cross-examination, bro. You are under cross-examination. Ang imong gingon sa imong vlog nga gagamit-gamit gawara-wara pagali kag nobinahan ato gahawid-hawid ba? Nga kini wala ni sa Biblia, dili ta angay mutuan ni kay wa ni gipromote ni Kristo. Ayaw sa magsapaw-sapaw man ka. Ayaw sagsapaw kay gasapaw-sapaw man ka ayaw. Di ba niingon ko nga kini wala ni sa niingon ka nga kini wala sa Biblia, nakitudlo ni Kristo. Karon niingon man si Judas nga katong mga tawo paminaw sa ba? Perting tamay nimo sa nobinahan ganina, bro. Ganina ba siguro na imong live? Perting tamay nimo nobinahan kay wa kunos Biblia nya wa gitudlo ni Kristo, perting saway nimo. Oh, karon niingon man si Judas. Niingon man si Judas, bro, nga katong mga tawo nga nagtamay sa mga butang nga wala nila masabti, sama sa mananap nga walay huna-huna. Ayaw sagsapaw lagi. Ayaw sagsapaw. Di ba niingon si Judas, sama sila sa mga mananap nga walay huna-huna. Karon nakasabot ba ka? Anang paminaw sa dili lagi maminaw. Katod ang mga tao nga nagtamay sa butang wa nasabti, ingon ni Judas, sama sa mananap nga walay huna-huna. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka aning nobinahan? Kay kung wa ka nakasabot ana, sama kas mananap nga way hunahunang gasigig supak-supak. Ginakasabot ka na wala? Oo, lagi nasayod ko na ipapuni mo na diri ako. Nasayod ko. Wala ko mangutanag nasayod ba ka kung saon ako na? Nakasabot ba ka anang nobinahan? Tut. Wala diri i-promote ni Kristo ang nobina. Bro, wala ko mangutanag i-promote ba ng Kristo? Isa. Wa ko mangutanag i-promote ba na ni Kristo? Ang akong pangutana manggod, nasayod ba ka unsa ng nobinahan? Kay kung wala ka nasayod og unsa ng nobinahan, unsa na? Dayon ikaw may naigo sa pamahayag ni Judas nga mga taong nagtamay sa butang wa nila masabti, samas mananap nga walay huna-huna. Oh.
Brad, wala sa nobina, wala di ang nobina sa balang Bro, wala ko kasulatan, wala mangutanag naging na promote. aba, wala ko mangutanag na aba nas Hindi. balang kasulatan. Wala ko mangutana nga naaba nas balang kasulatan. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka ng nobinahan? Sa tingin mo? Nakasabot ba ka ng novena? Kay kung wa ka kasabot, nya gasili kag panaway sa ay sabihin sa nakasabot ba ka ng novena? Kay kung wala ka nakasabot anang novena, paminasa, bro, paminasa. Kay kung wa ka kasabot anang novena, ingon si Judas, atong mga tawo nga wala nakasabot sa butang nagsigig tamay. Yang yung taga kay kung man di ay nakasabot, i-explain. Dili Kung bro, natin, ayaw ko pa. Dili ko mo, bro, wala, dili ko mo explain ana in the sense. Kaya nga naman, nangita, nangalap ramang kagkahibalo na ko. Kaya kung mo explain ko, aya pa ka nakahibalo nga maoday na. Sa istorya lang nga wa ka kay balo. Kaya ako gipangutana man di ka bro, kung nakasabot ba ka ng novena. Lagi, ako i-explain kung i-explain na Ana bro, ang ako lang pangutana bro, nakasabot ba kag unsa ng novena? Yes or no? i-explain lagi para masabtan. Dili bro, ayaw. Kung nasa Biblia, Bro, ang ako bang pangutana ba? Wala ko mangutana o ganahan ba ka nga masabtan ni Mune kay mo explain ko. Sige kag saway sa nobena kay kuno was Biblia, hawid-hawid pa kag nobinahan nabot og diin mo na napalit. Nakasabot ba ka anang nobinahan? Yes or no? i-explain lagi aron masabtan. Bro, wala ko mangutana og Bro, wala. Bro, dili ko mo explain. Dili ko mo explain anang nobinahan, bro. Paminaw sa paminaw sa bro. Dili ko mo explain anang nobinahan kay in the sense wala man ka nangutana nako nga unsa day nang nobinahan kay mo explain ko nimo. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka anang nobinahan? Yes or no? Explain. Sa explain. Anong mo explain man ko nimo nga wa man ka mangutana nako og unsay buot ipasabot ana kay mo explain ko nimo ana. Gawa siguro kung nihanyo ka nga Brad, i-explain na Brad kay wa jud ko kasabot og unsa na kay tagaan te kag explanation ana. Pero kung moingon ka nga explain ayaw kay wa man ka mangutana, ako'y nangutana nimo. Nakasabot ba ka anang nobinahan kay wa ka kasabot ingon ni Judas kaning mga tawhana nga wa kasabot sa mga butang sige nilang gitamay samas mananap nga way huna-huna. Pareho jud ka ana mananap way huna-huna. Imo man galing yung interpretation. Ikaw galing mo interpretation. Be, naghawid man jud kag nobinahan ganina. Unya imong gisaway kay naani mga Katoliko gabuhat ani nga wa man is Biblia. Ang akong pangutana kay gibuhat man namo ng Katoliko kay kami gabuhat man na kay nakasabot jud mi ana. Kay walay butang sa simbahang Katoliko nga wa na mo buhata nga wa mi kasabot. Gibuhat na muna kay nakasabot ni. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka unsa ng nobinahan? Yes or no? I-explain lagi aron bro, masabtan kay kung nasa Biblia. Dili lagi ko mo explain ni mo ana kay ako'y nangutana nimo nakasabot ba ka kay dapat nga wa ka kasabot nang ita kag explanation. Ako yung ko basta mabasa sa Biblia. Ay bro, wala ko mangutana bro. Wadyo ko mangutana bro kung naabas Biblia mabasa na. Di gyud na isyu. Ang akong pangutana nakasabot ba ka sa terminong nobena? Pangutana lagi promote na ni Kristo na. Ito no. Ayaw sa kung pangutana gi-promote ba na? Kaingon si Judas katong mga tao nga wala kasabot sa buta nga sige nilag tamay, samas huna-huna as mananap. Karon kay nagsige magagtamay sa nobinahan. Nakasabot ba ka unsa nang nobinahan? Kay kung wa ka kasabot, mura kas mananap nga way huna-huna. Sige, kasabot ka na wala? Mga Hudyo ginanawa tayo lang Kasi Pilipina. mga Hudyo, watay labot Pilipino. Ang mao magaling ng imong kalaki nga mga Hudyo giingnan watay labot Pilipino. Ayaw na kagbasag Biblia. Kay mga Hudyo ram na giingnan ana nya wam tay labot Pilipino, nya gabasa-basa ka na. Pilipino man ka. Ay naunsa. Og maunang katarungan nimo nga ang giingnan ni Judas ana mga Hudyo ra watay labot Pilipino. Ang gabasa-basa magag Biblia nga di man ikaw giingnan ana.
Ay, Basta nako. Puso'y nalilito. O tawa, nakasabot ka ng nobina, wala? Ang po ipunto sa imo, Nakasabot ka ng I-promote nobina, ba ni wala? Nakasabot ka ng nobina, wala? i-promote ba ni Kristo Eh lagi? bro, wala ko Nobina, mga yes or tanag no? na promote ba na? Nakasabot ka ng nobina, yes or no? Pagkakali na sa tuwing na. Yun sa imo, i-promote ba ni Kristo? No, no, Yes no. or Nakasabot ba ka ng terminong nobina, yes or no? Wala? Wala nag-promote si Kristo sa Ay bro, nobina. wala ko manguta So, no? nag-promote ba siya na nakasabot ba ka ng terminong nobina? Yes or no? Maglisod na kag tubag yes or no kung pangutana. I don't need any explanation. I need yes or no lang. Wala nag-promote si Kristo sa Ay nobina. bro, wala ko mangutana ga-promote ba siya? Nakasabot ba ka ng nobina? Yes or no? Explain. Para masabtan ako, mo yung Ayaw, pabasa ayaw, sa bro. Biblia. Kani kay nangita ka nga ako'y pa-explain yun nimo. Wa jud ka nakasabot anang nobina. I-explain para masabtan na ako. And then, Eh, sa ano ato, lang ang Biblia kung tinuod sa ba? ato pa, wala jud ka nakasabot aning nobinahan. Asa man nabina ang isulti ni Kristo nga i-promote Tanan bro, kanang tanan nga mga nobina kay imo man ang gisupak. Imo mo jud ang gisupak tanan. Gamay lang to imong gihawiran kay di man to kompleto tanan nga nobina. Napagalit to nobina ni San Vicente Ferrer, nobina ni Señor Santo Niño, ni sa Teresa Avila, San Roque, uban pa mga nobinahan bro. San Antonio de Padua. Di lang ta mag-specify asa ana. Basta kay nobina bro, basta kay nobina gisaway ninyo ang Katoliko nga nagnobina mi. Sa ato pa imo pa yung gikuan kay mo lagi na ana daghang kang mga rason. Ang ako pangutana nakasabot ba ka aning terminong nobina kay sige magkagsaway ani. Nakasabot ka ni wala? Explain. Kung nas Biblia, dawato na ako nga nasayop ko. Huy, wala ko mangutanag nasayop ba kag dili. Nakasabot ba ka aning nobina yes or no? Basta kay nas Biblia, mauyong ko. Bro, wala ko di mangutanag ko yun. na abas Biblia uyunan ba na nimog dili? Nakasabot ba ka aning nobina yes or no? Ako giyon sa imo, naa sa Biblia. Bro, wala mauyong ko mangutanag asa banas Biblia o nabanagwa. Nakasabot ba ka aning nobina yes or no? Mao lagi, mauyong ko. Eh, Basta naa bro, wala sa ko Biblia. mangutanag naa sa- muuyon ba ka? Nakasabot ba ka aning terminong novena yes or no? Explain lagi. Nganong mong explain man ko ano man nangita jud kag kanang kaibaw? Nganong Pero gusto ako ni mo, nakita na mo, kung gusto gyud mo, kung nganong gusto man ka by the way? Nganong gusto man ka mo explain ko kay gusto kang makabalo kay wa ka kabalo? Mao lagi, nangayo ko sa mga explanation Bro, wala ko mangutana explain bro. Mauyong ko. Ang akong pangutana nakasabot ba ka ning terminong novena yes or no? Naa ba lagi na sa Biblia ng termino nobina? Wala lagi ko mangutanag naa ba nas Biblia. Ang akong pangutana nakasabot ba ka ng terminong novena yes or no? Explain lagi. Wala ko mangutanag i-explain. Kay I don't need explanation. Nakasabot ba ka ng terminong novena yes or no? Musabot ko, basta mo i-explain. Asa to pa kay gusto magkag-explanation wa jud ka kasabot. Tama mali. Unsa term ni anang nobina o gi-promote ba ni Kristo? Bro. Ano ba bro? Sa ato pa, wa jud ka kasabot kay gusto man kag explanation, yes or no? Sa man eh. Okay, ako yan, pagbalik.
Hmm. Kita ninyo? Gi-out ta sa iyahang live, naputol ang iyang live. Yang giundang ang iyang live. Ah? Giundang niya yung live, giputol niya yung live. Kita ninyo ha? Oh, wala na yung live. Giputol niya yung live.